Flex nato ning boarding house ni Auntie Bibing. Tarada gwapo. And another vlog na punta karon. Kay gi-invite punta sa racing line in the second time. Syempre wala na punta ni balibad na nisinggit nga bata. Lapo, nga pang babae man na mo sinilas. Pagtanaw nako, galasgaw sa ako man ni mama mo to gilisan day nako og sapatos. Sapatos check. Kapamilyar ba mo aning sapatos mga gwapo? Mao nila ginatawag og Onitsuka Tiger. Ingon sila ang musuot daw ani mga dato ra daw. Kay pobre man ko sa night market rata na malit. Syempre naman tay amigo nga Nikar, makihits rata. Before tamo adto sa big event, makihabhab sa Tayla Sarge. Shout out Quadros Biners from Asuncion. Samtang padulong ta sa big event, ato sa ni shout out atong amigo nga gwapo nga askal nga na ay car. Dili mo tagatagom kung wala mo kaailaan eh. Sheesh! Padayon lang gyapon ta sa pag-arangkada sa tong kinabuhi bisag daghan kay problema. Kay paiter man ta ato ra makaya. Kabantay mo ni mga sakyanan nga astang daghanan nagpila. Gihulat gyud ko ani nila. Kay artista man ta, di ka balibad inyong gwapo. Flex na ako ng Mustang nga giparking na ako dara. Mustang company, baka naman. Nagpasalamat gyapon ko sa inyo mga gwapo sa inyong pagpadayon ug pagsuporta. Kay kung dili tungod ninyo, dili ko makaabot diri ah. Karon natong ipakita ang mga sakyanan nga pinaka the best. Shout out nato ang owner og builders sa tanang sakyanan nga pinaka tibay pasta nang tibay. Halatulak bira, padayon lang gyapon sa pag-arangkada bisag layo kay sila nga planeta pero nakaabot gyapon sila diri ah. Tagom represent, it's showtime. Kuya pa naman ba ni Joy? Kuya pa naman ba ni Joy? Kuya sa Joy. Shoutout na to tong amiga dira nga si Ruth Mataw. Musta Ruth? Nambok man daw. Giyaga. Giyaga hanoy. Giyaga. Hindi sigari. Sugag tumuyoy. Ana si Angkol. Hoy, chika, pasakya. Hoy, chika, sakya ba? Galas gawang chika, sayang kayo. 50 lang tagwa po. Luy. Wala pwede ko champion yung dua boy.
Kuya man yung hindi. Yeah. Rinta na ka sa kapart. Rinta na ka. Shoutout na to mga gwapa nga followers from Panabo City. Cheryl Villareno, Michelle Ann Villarobia, Shiki Rizal, Kilvin Rojas, Dingding Lawani, especially sa nag-comment po sa ato ang comment section. Jan Nestor Hirada, Williard Olarte Marinas. Og sa atong especially birthday girl nga si Syra Hayuma. Kung kinsa to mga gwapa-gwapo nga gustong magpa-shoutout, just comment down section below. Gwapo check! And most lastly ato ning shoutout si Jam Pagula. Kumusta payat? Nambok man daw. Sheesh! Chika check! Shoutout sa inyo mga gwapa. Dere na nato tapuson ang car drag race event. Managed by Racing Line. Partnership by Motol. Motol! Baka naman! Balanghoy with ginamos check. Sheesh!